ha, litsi mo ha. Pre, pre, daga na pre, daga na pre. Pagdamay trabaho ani nga. Basta ang iguas ko agtang uy. Wala nang bili. Di nang tapitaw ka nga isog kay nang asawa ana. Kapuyag ikag mga labaw eh. Asa ang tasbuk na eh? Hugason, Diyos ko! Oh, no! Ang balde, way sulod tubig. Way arrange ning kusina. Unsa na lang ang abuhan? Buknoy! Sana naman po. Dali ra ko diri abe! Kapunahan mo. Pata na ako maglimpyo diri aon. Sige na po. Sayo pas buntag ba pasagahon nimo akong dugo. Unsa man ni? Bagira! Way tubig! Sumuka po sa'yo sa buntag natin. Sayo pa daw. Dito. oh. Sayo pa daw kay siya naligo. Ikaw ra limpyado ka damak ba? Ay, mo nang maligo. Hugasin na dira. Ay pagkabugdag tubig, pagkabugdag tubig. Pagkabo kay magtan-aw ko. Patuga-tuga kag minyo buang nga kahaon niya. Dili ka mutabag trabaho diri sa balay. Gulat mo gyamang mo mo ka. Hugasin na ditso, hugasin na ditso. Kita kang nang laba ko dito ah, mga sinina sa imong anak. Gana ani eh. Minyo-minyo pa. Pinakagipugos mo minyo ka. Dara ra ka ha kay bantay mo tiwason kay maghindok sa buwan. Hugaw Lagi, ka lagi. buwan. Hugaw ka iyo. Anak, hugas. Buknoy! Usan man po ako tanang maghugas diri ba? Di ba game lang ti ka nga ilabay nimo ning basura diri perting daghana diri sa plane? Unya lang ko nagyamang hugas pa ta diri. Usa man kuana na eh. Paita ani eh. Nagminyo pa ko yung ani. Makalagot, makalagot ka, makalagot Usa man po, makalagot pa tanang maglimpyo diri ba? ka ba? Maka-high blood. Sa iingon ba ako nga isiparit nimo ng mga itlog ha? Anong gisagol man na si Lupin? Kano pa Limpyo tanang hili diri ah! Na, na. tanang magkuan sige panugo, sige panugo. Bantay baka na. Nakot man kayo. Patanang maglimpyo. Anak ko nimo ha, ni anak ko nimo ha nga mutabak ang trabaho diri ha. Mutapang na lagi ko ma'am. Dali anak, ay gutom na ko, wa niluto. Lagi. Banha diha oy. Buka kung pagwa lagi ta nagminyo kamo gani. Sunod di na mo magminyo-minyo ngani mga bandita, mga asawa. Yandiro nan mo. Kay ngano gisugot ka, gisugot ka nga magminyo ka. Di na lagi, lapin na lagi na sa gawas lagi. Bata mo maglimpyo, nagsige na panugo. Unsa man duyan sa bata, wa man ni nahipos. Unsa naman po naman? Ang mga bangko nagkatag ang mga oh, ang bag. Buka po na ko. Unsa na duyan sa imong anak? Pamikuha na ni ako na magiwa na mo ko ni mga liping pangkabuhayan do sa balay. Uy, Unsa na oras magudto na wa pa tay hinos tong balay, wa pa niluto. Nagunsa di ka nagpautog? ug gyapon nga nagtrabaho ta dito, gisugot ta nimo pahugas, gisugot ta nimo. Ay, oh, sige Joey, dra, sige Joey, dra. Ah, bantay mula karon ka daw ha. Bantay ka. Bro, man ko anong minyo mo ko mga maldita nga mga asawa ba? Eh, panimina akong mama lagi sa una lagi. Hindi unta ko mangyari ang kinabuhi ron. Ay, pasige yo, ay pasige yo, ay pasige yo. Oh, di, di makaya ni. Puyo eh. Unya, ano naglingkod-lingkod ng makadara? Grabe Nagpagugo naman pa po man na. palibot. Papahuya sa kusakit na kaya kong kilid oh. Ikaw si Sa naman taong ka dong, oy. Palihog sa kung kuan ito man. Asikasuasan ko ano yun man. Wala pa ko Ang kuwan ba? ikaw na nagwangkig na lang ni mong asawa. Sige na, Ay, mga timan! naglimuan naman ko. Ako na bahala yung dito. Manglabas na dito Ano ko. naglingkod-lingkod makadara? Akong likod man. Ganina pa kung sige nalsahay ng mga bugat ko. Ano naman ko Mga kaayo kalya na ba? ng lihok in taon Sige dong, na, oy. kung karon na bitaw mo. Bantay na ka na karon ha. Lagi. Ikaw, eh, Ako yung naglili. dili sa mo kuan, dili dili ko sa ubos. Oh, sige. Tara tara. Isog ko kay nang asawa na. Ganit na, basig matigbasan ta. Pre! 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 Wala no, pre. Mura magwala. Dili mo man dili. Pre. Sige ka wala da. Si pare, Juan. Bitoy. Ang siya, ano asa man taripita? Pre. Dito ra tas unahan. Pre, sakit ka. Sa sawa ba isog kay masakpan mo ito ba? Litsi mo ha, litsi mo ha, litsi mo ha, litsi mo ha. Pre, pre, daga na pre, daga na pre. Ikaw, niingon ko nga pare una. Imura day kong gilipat buwa nga ka. Sabi mo na. Kalagot ka. Ay. Hipo sana nigtiwas dire. Ako na imong gilipat nga mutalikod ko ha. Pahinlo na. Panghinlo. Pagdamay trabaho ani nga. Basta ang iguas ko agtang uy. Wala nang bili. Di nang tapitaw ka nga isog kay nang asawa na. Wa mo ko kabalo nga Kusog ba mo kay imong tingog? Kailangan dugay man mo tubag. Ay pagkaigos akong agtang uy. Bigyan niyo ako na igo. Ganay, usa pag igo to lusok na dito dito sa Jelosi. Pabor makaito sa portahan. Dito man gukas portahan ko Tagas, tanawa ciao. tong sa nila sa unsa ko man nila to. Tayo na ni Ron. Sa ulat magkuha dito ron. Ganit no nag-andam na gyud to. Ikaw ka man ka ko to ka si kuha. Adi lagi ko kay mga tigbasan na to dito. Wa pito ka may ko sige. Pagtamay trabaho ani. Please ay ako eh. Dako kay kag tingog eh. Langan kag tingog. Pre mo, pisa. Sila sila sila. Pre. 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 Unsa man, dili gyud mo manghunong? Dili mo manghunong? Dili mo manghunong? Dili mo, dili mo manghunong?